Anay tabo na itong adlaw Lunes mga kaigalaan. Straight to the point. Bida og ang ubang mga nasod nga nagtan-aw na to day, makaingon sila na unsa man yung mga Pilipino in town. Dito sa Senado mga higala por bida. Nga naman kung atong obserbaran mga kaigalaan, sa pag-cover-cover na to sa media mga higala inday kabantay kaday sa atong pag-cover ba sa mga panghitabo sa Kongreso. Dito sa Senate mga higala magbonitor ta mga kaigalaan sa mga panghitabo. Doon na may mga change of leaderships mga higala sa milabay nga mga administrations. Apan natong Lunes nga change of leadership mga higala sa Senate mo'y pinaka-dramatic, pinaka-emosyonal. Grabiha mahigala, unang hitabo to. First time nga nitabo mahigala sa hawanan sa Senado nga ingon ni adto mga kaigalaan nga dunay ginukdanay, duna mga higalay. Very emotional ang mga panghitabo mga sukintig paminaw. Straight to the point. Karon nga administrasyon mga higala ni Presidente BBM, duna na mga kapila naman nag-change of leaders diya sa Senate day. Di ba ang unang senador nga, kung ano to si Subiri man, ang first Senate President? Pagkahuman ni Subiri, gipulihan sang Chis Escudero. Of course, doon ay mga murag emosyonal mahigala ka nagpuligod og leader sa Senate. Pero pagpulin Chis Escudero, kuwan lang, sports lang. Pero dili, priha kagubot mahigala, sus marusip. Natunay tabo na tong Lunes mga kaigalaan. Makalingo-lingo kagyod. First time lagi, ngalabihan ka dramatic ang change of leadership mga higala sa Senate. Kana tradisyon na sa Senado ha. Sa una pa mga higala nga ikaw nga mudagan o ikaw nga gi-nominate mga higala pagka Senate President ang imong butaran ang imong ginominate nga kontra. Nagpabilin ka na nga tradisyon hantod karon. Nindot nga tan-aon pagpakita sa statesmanship, pero likod ana, natong milabayang Lunes, likod ana, dunay mga dagko di ay nga mga panghitabo. Ha? Ay pag-change of leaders mga higala diri sa Senate, ato panahon nga si Subiri gipulihan ni Chis Escudero, of course, doon na mga kaigalay, 19 Congress pa to. Panahon na ng BBM. Kaya kining kang BBM may higala, 19 Congress o 28 Congress man ang iya. So, ang first half sa 19 Congress, si Subiri mo Senate President. Mga ba ito, dahi? Ako masayop, dahi? Niya, pag change of leadership, mahigala si Chis Manipuli, medyo emosyonal. In fact, si Subiri, mahigala ni hatag makagalaan sa iyang speech, medyo emosyonal siya. Kay tungod to mga higala pod, pasabot ni Subiri nga, naay pressure nga, dili niya kaya mahigala ang maong pressure. Mauman to mga kaigalaan tong constitutional change. Chatcha man tato primero indekin. Kabantay mo pagsugod pa lang sa Marcos administration nga diri sa lower house nilihok na si Romualdez. Muna nga mga congressmen doon ay gipanghatag may galang kwarta nang ulikta og pirma kay usbon ang constitution. Mamatay primero. Straight to the point. Si Mig Subiri sa taas, wa makalihok. Wa makalihok sa chatcha. So tungod ana, dunay change of leadership dito sa Senate kay matod pa mahigalawa man mulihok si Subiri. Mamuntay permiro mahigalang plano ani. Dili pa man to plano mahigala nga manang gubot bita kayo tan-awan nimo in fairness sa mga milabay nga mga administrations ha. Karon nga administrasyon may ka kung nag-observant mo diha. Grabing pati gubuta dekin. Lahi ba panahon ato panahon may gilang Pinoy ibutan ta na human man niya ang 6 years nga hapsay na ba? Si Duterte mahigala, nahuman niya ang 6 years, napagito'y COVID ha, di tulalim tong iyang administration. Pero nahuman mahigala nga, di ba na ka gubot bitaw within the government? Kaya doon ay uban na plano nga ipa-impeach si Sara Duterte, si Leni Robredo, man masugot si Duterte, ayaw na kay masamok na. Respetara na to, gipili na sa mga tao. Straight to the point. Ha? Ang mga tao may nagbutang, anak. Mga tao may nagpili, anak. Dili na, basta-basta lang tangtango ni mo, mga sovereign Filipino people may nagbutang anak diya. So, hapsay ra. Karon mahigala kung naka-observe ka, grabe yun ang, ano man, ang plano ba murag? Pagsugod pa lang gani, pero di na ganahang manaog si Gahom.
kay usbon mga higalang konstitusyon, mamatay pagsugod. Kaya real talk lang ha, mamay pagsugod na. Nga gitangtang si Subiri isip Senate President, kaya wa kalihok dito sa Senate. Muna na ubos bitaw Subiri ni speech bitaw si anak. Si Romualdez lihok na dito sa lower house, kasi Romualdez gusto man sa gyud mga higalang mausap na. Kabantay mo na kinumdo mo, ang mga congressmen nga dunay gipapirmahan, dunay kwarta nga gipabaha aron nga mo pirma ang mga tao makagather sa pirma kay usbon ang konstitusyon. Nababagan man to. Wa man kalihok ang Senate. So change of leadership, pero kadto nga change of leadership dili kayo inana ka emosyonal. Of course, dunay mga emosyon gamay nga inana, so napuli si Chis Escudero, Subiri murag dunay kay ubos. Inana lang. 19 Congress to. Pag 20th Congress, si Chis Escudero mahigala maoy nahimong Senate President. Pag change of leadership from Chis Escudero to Tito Soto, gikuditan na Chis Escudero. Pag kuditan nilang Chis Escudero, mga sukid di paminaw, doon na kapoy medyo emosyonal. Ngano man tong hitabua mahigala, tungod to sa sige ng investigation sa Senate Blue Ribbon Committee, gipang-mention ang nga ni Chis Escudero, nila mahigala ni Joel Villanueva o Jinggoy Estrada, na-mention sa nga ni Romualdez, pero ang Senate, dito sa ubos balay-balawlanan, okay lang si Romualdez. Pero dito sa Senate, mahigala murag, pakita asal sila makigala nga doon na sa prinsipyo, dili sa gusto og leader nga na-involve, so napulihan si Chis Escudero. Puli ang leadership ni Tito Soto, puli ang leadership sa Blue Ribbon Committee, si Lacson naman nagda sa Senate Blue Ribbon Committee. Kadto nga change of leadership, medyo emosyonal gihapon, pero dili mga higala pariha sa milabayng Lunes. Mas grabe gitong Lunes mga kaigalaan. Of course, kanumdo mo pag si Subiri, panahon ni Subiri sa Senate President, gipulihan sa Chis, si Subiri ni butar ni Chis. Si Chisa di butar ni Subiri. Inana lang, nga naman tradisyon na sa Senate. Adi ka mo butar sa mong kaugalingon, di ba? Tradisyon na sa Senate. Dugay na kana nga tradisyon, ugwa na mawagtang na nga tradisyon. Mayo po din noon, ngay padayon na maon tradisyon karon. So, ningon si Chis Escudero, I vote for Subiri. Ingon po Subiri, I vote for Chis. Pag change of leadership, kabantay mo ni Chis Escudero ni Tito Soto, sports lang. Ingon Chis Escudero, I will vote for Tito Soto. Ingon po si Tito Soto, I vote for Chis. Pero, doon na gyapon pagka-emosyonal, pero dili gyapon kaayo. Niyad itong milabayng Lunes pagkagrabiha sa mga kagalaan. Straight to the point. May grabe-grabe. Of course, na-preserve mahigala ang tradisyon. Ingon si Cayetano nga, mabutar siya mahigalang Tito Soto. Si Tito Soto sa dibutar ni Cayetano, inana. Sawa pa makita, likod sa kamera nga dunay ginukdanay day mga sukid ti paminaw. Straight to the point. Ginukdanay day grabing gubuta eh. First time nga nahitabo. First time nga nahitabo sa Philippine Senate mahigala nga usa ka senador. Gigukod mga kagalaan, giharas diha sa ang kaugalingong balay. Straight to the point. Nya usa may basis. Ha? Usa may basis. Warrant of arrest manghigala nga gikan sa foreign country. Asa man tong bidano kay basic pa ning konstitusyon mga sukit ti paminaw di man ta kinahanglan nga kuan oy sa mga pulusay kay bawo man ana. Basic under the constitution mga sukit ti paminaw. Constitutional rights na under Article 3 Section 2. Kanang warrant of arrest mga sukit ti paminaw limang kag warrant of arrest gipagawa sa laing country. I-implement diri sa Pilipinas. Unya, ang nagdapag yun sa warrant of arrest ang usa ka private person nga Trillanes. Kaya ito lang ang giagi katawa ba? Kay siya may nagda. Wa na gyud na mo agi og korte mahigala sa Pilipinas. Wa pa mo agi sa authority. Dito agi sa civilian. Kaya ito ba, punto por punto lang ba? Punto por punto lang. Mahimo ba ganun? O sa may personality ni Trillanes, nga sa may nikuha warrant of arrest dito sa ICC. Nga mo na nahitabo, mo na nakahatag og kagubot dito sa Senado, kay pag tunga ni Bato mga kagalaan, gigukod siya dito.
Dili tan-aw ko mo file except dito giagian na bato day. Wa sa mo agi sa entrance gate mahigala, entrance door diha sa Senado mga sukid tigpaminaw. Liman ka nang hitabua mga kahigalaan. Unya unsa may basis kay imong dakpo ng tao? Kanang warrant of arrest gikan sa ICC nga wa mo agi sa tong korte, that is equivalent of no warrant. So imong dakpo ang usa ka senador sa pinaagig warrantless arrest? Straight to the point. Unya kana mahigala dunay mandato na sa mga tao. Dunay mandato 24 ka mga senador, appears bato ana ika-24 maaron nga makumpleto ng 24 mahigala dili sa ika-24 nga sa number. Pag-appeal siya nga nag-compose anang 24. Ug imong kuhaon na imong gideprive ang katawhang Pilipinon og senador. Kani punto por punto lang ha. Punto por punto lang. Imong gukuron ang usa ka senador diha sa Legislative Department, ang mo dakop mahigala taga Executive Department, musod dito sa Legislative Department nga separate branches of government man na. Og atong punto por punto lang sa balaod. Basta-basta baguna mga sukid tig paminaw. Nga kining NBI, with due respect sa taga NBI, kay bawo ta mahigala mga abogado sa lang naa diha, with due respect nila. Kay bawo ko kay bawo na sila sad, pero kanang nasuguan na sa taon po ba? Nasuguan po mga kaigalaan. Tiya mo na, unang higayon sa among akong pag-observe mahigala ining change of leadership sa Senate. Unang higayon to. Nga labihan ka emosyonal, dagan-dagan si bato mahigala, ginukdanay, kay aron makaabot lang si bato, dito mahigala sa session hall. Pilting, kato mga higala, muna ko giyon, real talk ba lang, pikas o pikas nga camp, pulos to ng andam day. Di na natamingon niya na mga sulagma. Pulos to ng andam. Mo katos bato bitaw, tanaw na bato mahigala, anticipate ito, ari ko agi sa kinayang fire exit. Ha? Ari ko agi sa fire exit. Kanas bato mahigala, di mo ma-underestimate ang info nga makuha na PNP chief guna. So doon na mga info sad. Naa mga higalay mo dakop ni mo mutunga ka. O nito nga sa bato mahigala diri sa agi sa fire exit. But ni anang sa pikas nga habig pod, ang ila pong grupo ni Tito Soto dili na nakablayan sad. Nagod sa lakson niya, PNP chief sad na. Nakapaligid na mato pa na kinaan na mga NBI daghan niya sa diha mahigala sa Senate. So ready na sila nga mutunga ron dakop ni. In fact, mo to giingon lagi Amy Marcos dito pa mga higala na ngaon sa opisina ni Tito Soto. Ang mga taga NBI, manapaginugdanay wa na kaguko dinon kay patibusuga. Kaya ito lang yagi katawa bapat unang obserbasyon ikaw day dugay-dugay na kasi yung slum day. Change of leadership sa Senate. Of course, doon na maganay mga emosyon gamay na parehagod sa lower house god. Pagpuli mahigala ni Buji D, gipulihan si Martin Romualdez. Although, kauban na sila, ha? Kauban na sila, malagmit ganit ko, pero doon ay change of leadership, ha? Murag makaguol ba gamay? Si Martin, mahigala medyo na ubo sa gigod. Ha? Mawa na niyang pangandoy nga siya may sunod nga presidente sa Pilipinas. Ha? Pero doon ay emosyon, gihapon. Ang diri sa Senate, sa dugay na itong observe na change of leadership, unang higayon to. Perting grabiha mahigala. Of course, dagan gyud si bato kutob sa iyang mahimo nga makaabot siya dito murag yung grace nga kuno. Murag dakop-dakop sa tubig-tubig ba kasamang case? Ning kamot gyud si bato dagan nga makaabot siya sa session hall aron nga makakuha sila numero nga 13 votes. Because sa ako nagingon, ang number 13 is very material, very important dito sa Senate. Kaya mauna sa mahigalay simple majority nga maka-change of leadership ka. At kaya mo na atong i-evaluate do pila go kabuok ra. 13 ang gikinahanglan. Kay wa man ugwa si bato dili kakuha og 13. 12 na gyud sila kutob. Dili maka-change of leadership. Kaya pag change of leadership mahigala simple majority 12 plus 1 13. Kaya mo igiingon sa Constitution mga kaigalaan nga kinahanglan majority under sa Article 6 diya sa 1987 Constitution. Munang, very important
nga makakuha sa numero nga 13. Igo gyud mahigalan dinaganay gahangos-hangos bato abot session hall. Pag abot sa session hall, manifest dahil kita no naa namin number. So kadto planado to silang kabahin. Although kay ingog kay tano mahigala nga kwan. Nano to mga plano. Din ta ingon nga mga surprises unsa. Sila po dito sa tuwa to, may plano to nga tangan gyud harangon gyud. In fact ipakaon biton taga NBI, ang nabulaga ng suto nga nakaabot gyud dito sa session halls ba to. Nakaabot gyud nga. Pabita to pag voting na mahigalag. Nadangan bitag buto suto murag disturb siya kay may ang utok na disturbo siguro nga nung basin nga saba pa sa text nga nung nakalusot man ni dire. Emosyonal kayo. Muna nga si gahapon ganib. Nagkalantugi may gala Ruben Padilla o si Kiko Pangilan, labihan ka emosyonal. Yas lakson sa dahil ubos pong Loren Ligarda kay wa ko na magsaba-saba. Ngayon, kalit lang ko noog ka Aris Picas. O ikaw po'y Loren, nga imong anak, ikulata na sa mayo dito sa lawyer house. Medyo di po kakapiyong.